12 ka mga latagaw nga iro sa Agora Terminal sa Cagayan de Oro City ang gipang rescue sa Barangay Lapasan Council human ang sagunsong reklamo. Barangay Council dunay mensahe alang sa mga pet owner. Ani nga balitang barangay ni Cyril Chavez. Malampusong na rescue sa mga personay sa Barangay Lapasan Council ang ana sa 12 ka mga latagaw nga iro sa Agora Terminal ug Market City sa sentrong bahin sa Cagayan de Oro City. Matod sa barangay, ang operasyon nagsumikad human sila makadawat og reklamo sa nagkadaghang ihap sa mga latagaw nga iro sa mong lugar. Butang nga ilang ginaberipika og dito nila nakita nga daghan gyud ang iro nga anaa duol sa pampublikong lugar. Busa uban ang City Vet usa-usa nga gipang rescue ang mga iro. Una, ang anong giaksyonan nato, pagalikayan natong makapaak o kanang maglibang-libang diha, hinunduman nato nga public places na. So dili na siya, bawal na siya ang mga iro na adiha sa area. Usasab sa mga ginaimbestigahan karon sa Barangay Council ang giingong babaeng maoy gabahog sa mga iro matag tungang gabii. Usa kini sa ginalantaw sa Barangay LGU nga rason kung ngano nagkadaghan ang iro sa Agora Terminal. Hinoon, nasayod ang barangay nga ang ugat gyud niini ang daw irresponsable nga pet ownership sa mga residente nga sakop sa ilang barangay. Kung kung ikaw ang tag-iya sa iro, supposedly na sa imong kaugalingon nga responsibilidad. Dili na pwede pasagdan lang nimo. Kay sama sa akong yung makapurisyo ka na. Karon, ana-ana sa kustodiya sa City Vet ang mga iro nga na-rescue sa maong operasyon. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.